bisan mubo raning atong ebanghelyo karon, pero gibutangan og daghan kaayo nga mga tema o mga pagtulunan sa Ginoo. Una makuha lang ta usag usa aron nga di kita maglibog. Ganahan kong mamalandong aning giingon niya diri nga matngoni ninyo ang inyong madungog, ang mga lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa ka higpit. Kana bitang muhukom ta sa atoy sig katawo nya gamito ra sa dinas Ginoo nato. Nanglitan ron imong anak, imo dayong kasab-an tungod kay nakabuhat aning maong salaod or pagsupak nimo. Gamiton sa nas Ginoo nimo kanang imong gikalagutan nga buhat sa imong anak, iya sad nang i-apply nimo kundi basad na nimo buhaton. Nanglitan ring ka kamuno pagkagahi ginyug-o di gid mo kasabot. Mingon sa din ng Ginoo, Bikonobi, in relation to me, dali ba kang musabot sa akong gisulti? Yang maingon gani ka nga di sa ka musabot sa gisulti sa Ginoo, gamiton sa nas Ginoo, i-condemn sa ka. Igabot nimo dito sa langit og mamatay na kaugma, ingnon sa kas Ginoo, ikaw no kagahi gini mo muna adto na kas impierno. Siya, grabe Lord, para kadto lang. Siya niya, ngimong anak, wa man sa lagi nimo tagai og allowance. Nanglitan, imong gihukman ang imong silingan nga mga buangon. Maunang imong gikural imong balay, kay di nimo sila pasudlon, kay mga buangon sila. Nagda sila kadaot sa imong kinabuhi. Inigabot sa dito sa kuan, dito sa langit, i-consider sa kas Ginoo nga buangon naa say kural dito. Di sad ka pasudlon. Kay mao may imong paghukom sa imong isig katao, di ba? Ang anong nangural man ka, nahadlok yung kas imong mga isig katao nga musod lang nga wa mananghid. Igabot sa dito kahadlukan sa kas Ginoo. Saman? O yun, dili. Ang mga luyam ng inyong naong. Mao lagi na siya. Kanang dili gyud ka kapasaylo sa iyang sala, labi na gibalik-balik na niya kanapo ang pagpakasala, sama anang gikawatan ka. Nya imong gipasaylo, ngawat na sad sunod, gipasaylo, ngawat na sad sunod, adi ina ni madaoy, binuang naman ning iya. Gipasaylo niya, sige lagya pug pangawat. Katulo siya nangawat. Wa na kamo pasaylo. Ikaw sad katulo ra sad ka pasayloon sa Ginoo. Nya kapilam ka makasa. Katulo ra di ay. Katulo ra ka makasa hangtod ka mamatay gikan karon. Katulo ra. Batay ka diya. Unya ang imayno sa Ginoo sa imong sa tulo ra ka buok kay katulo ra man ka ni pasaylo. Ang katong ubang sa di na to pasayloon, impierno dayon ka. Mao na siya. Karon unsaon man nato di ay? Unsaon man nato pag sud og langit? Sama ni Saint Thomas Aquinas ang iyang pangandoy nga makasud lagyo kog langit, gamiton ko ning tanan akong gasa nga nadawat aron ko makasud og langit. Nya gigasahan man siya sa intellectual genius or kaning bright man kay siya, gigamit niyang iyang ka-bright para makasud siya og langit. Nya unsa may iyang gihimo? Iyang gihimo nga ang iyang human reason magkahiusa og ang faith nga gihatag sa Ginoo niya. Faith and reason together. Iyang gi-combine. Nya unsa man pag-combine? Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, kinahanglan ang reason muuyon sa pagtuo. Ang rason sa tao muuyon sa pagtuo. Example, ingos Kristo, higugmay mong kaaway. Ang reason dili mo ingon nga ngigagod kalisod ana, mo man na ang rason. Kung dili ang rason mo ingon, imo maning pulong Lord, sultihi lang ko unsaon ako ni paghigugma akong kaaway. Kining silingan ako nga
ang iyag yung tanan nga sagbot, ang tanan niyang kanal, arigyod ipaagas nga ris amo. Unsaon man nako paghigugma, ana ba? Nya, mubuhat mo ana. Uy, tubag. Mubuhat dili. Kanang giingon sa Ginoo, pasaylua og kapituan, kapito ang nakasaad nimo. Nya, ka-15 naman ang nangabit imong bana. Ayaw pag ingon nga, di na ni badaha oy. Imo man ang rason. Ang sakto, mayon ka, Ginoo, nag-ingon man jud ka nga kapituan, kapito pasayloon. Tudloi lang ko unsay akong buhaton, unsay akong reason, unsaon ako pag-apply ang imong pasaylo nga kapituan kapito aning bana nako nga ka-15 na nangabit. Nya 5 nakabuk-anak dito sa laing babae. Unsaon ako ni pagpasaylo? Nya ang bana sad nakasakop sad ng imong asawa ng laki pod, nya katulo na ng laki. Moingon sa ka, adi mada, buwagan ko na ni buang-buang dako. Sa dipan ako ni siya mapatay, ako na lang ni buwagan kay baka saon niya kog dako. Rason man na nimo. Imo man ang rason. Ang imong buhaton, ang imong rason, moingon ka, Ginoo, niingon majud ka nga way sukod ang pasaylo. Tudloi ko unsaon ako pagpasaylo aning akong asawa nga nagsigig panglaki. Unya nabuntis ra ba gyud? Nya gaduda ra ba ko nga si father mo ay tagiyaan suod mo kay sila ana ba duda ra man sang imo duda ra man so nya wala ka kay bao nga ang imo ding asawa kasi gid pa-counseling ni father nya imo na nung gidudahan ana ba mo na ayaw gidayon nya kun mao gani na imong attitude nga kusog ikang moingon Ginoo tudloi ko inig-abot sa nimo dito sa langit tudluan sa kas Ginoo hain ang pultahan padong sa langit dili kanya iiksas impierno kay kusog man kay kang moingon niya tudloi ko Lord galisod ko ani Lord nanglitan sad ikaw manuyupay ka kusog ikang musuyop aning drogas ba nya gusto kang magbag-o ayaw pag ingon di na mada so di na gid mada wa naman mao naman ni akong life mao naman ni akong kinabuhi ano sabta na lang ko ninyo na may uban ningon ana no sabta na lang ko kay ani naman gyud ko kanang kusog ikaw mamalikas ana mao magini akong batasan wa ra man anak ko kanang dali ko masuko wa ra man na sabta lang ko ninyo kay inaani man gyud ko ala bantay ana. Kaya nga naman, mausan na ibasihan sa Ginoo, inig-abot ni mo dito siyang atubangan, moingon din ng Ginoo, gisabot gyud ti ka, nga moadto gyud kag impierno, kay imo magyong dipinsahan ang imong dipikto. Wa man ka motuo nga makahimo ko pag-usab ana, basta imo lang nang isurrender nga rin ako. So ang sakto unta to, Lord, manuyupay ko, porti na gina kong adika aning suyop, tabangi in taon ko Lord na makabalik ko diha nimo tudloi ko unsay akong buhaton isulti na di ba ugma tulo na kapakiti imong suyupon pero kana nang sachet nga coffee dili na kadtong drogas pero tulo kapakiti mo imnon ana coffee na nya sunod tea o di healthy tea herbal tea pa imong imnon. Ikaw madara man Lord og ti lang akong suyupon dili na lang tong siya di ba nya adto na kamukaon sa SK nga restaurant shabu-shabu di ba healthy na kigagnaw nya nganong nakabawi man ka tungod kay imo man gisurrender sa Ginoo mituo man ka nga nothing is impossible with God. Nothing is impossible. What is impossible with God? To change your mind. But if you surrender your mind to God, He can change it anytime. Pero isurrender usa, di man siya mangilog nimo, di man siya mangilog nako. Nang litag maadik ko sa kolekta. Lord, naadik jud ko ani kolekta niya ingon magyud ka nga kanang puyi ang kinabuhi nga kabos. Saon man ninako, Lord? Siya sige. Sunod kolekta nimo sa pito nimo kamisa, usa na lang ka kolekta isod bulsa. Wala. Usa na lang. Katong unom ibalik na lang to. Mahimo na mahimo dili
Ang di gyud mahimos Ginoo kanang usbon imong naong. Lord, wa na jud ko kauyon ani akong naong. Palihog taon Lord, usban ni. Ang mayong Ginoo ayaw kay ako man ang desisyon nga mao nay imong naong. Kanang imong height, ingka Lord, pataas-taas sa intan akong height, ing Ginoo ako man ang design ngayon ana ra na imong height. Ay nalang nagipausab imo naman sa noong kong diktaran. Labi nagyog mo ingon ka kining akong banda Lord usbay in taon ning iyang naong. Kay wa na jud ko kauyon giluod na ko ning naong nga ayaw. Ingna hinon tudloi ko Lord unsaon ako paghigugma kining naong nga lami na kaing patyon. Ana. Tanawa di ba igsunod nimong tanawa na basta gwapuha din na imong bana. Oh, gwapo kay giluan. Dili ay mausab gyud ang imong pananaw. Oh, lagi mausab gyud. Doon nagi-transformation. Kani bitang mga bata dinhi kanang naa diyang mga magsigig suroy-suroy nya mangayog ingon ana. Sa una maglagot nung kana, lami kayong ipabaton, batuar go na mga bata agon na. Mura bag iro bakit sige gandagan nya sig pangayo. Ay lagi mo pangayo dong. Mangayo gyud ana. Ningon ni kos Ginoo Lord, tudloy ra ko kung unsaon ni paghigugma ni mga bata. Isa simple ra man kaayo. Imo ram nang istoryahon nya unsa ilang gikinahanglan tagae. Amo na kada namo dool ko teng hospital ka unsay gusto ninyo kani ana. Ay salamat kay Pader. O karon perti na namong suura usay magkainis na kuning naong namo tingali no. Ay abot dugok din na sila. Pader ana o lagi dia lagi ana hatag sa kolekta. Sa may sa kapadada kay mo share sa gas kolekta nga rin namo. Ana. Okay, kay ba mo silang naikolekta din ana di tagaan. Karon kusog na kay mamonita ng mga kuan diha kanang mga plastic shoot pa nila diha isa Pader na daghang puthaw dito Pader nindot kay nay patimbang nako mo pay mo suggest nako may na kay nako asaw na ipatimbang sa dali unahan Pader unahan ra sige kuha na ninyo katulang mugbuhay sa pila man gyud ka mugbuha Pader nako kanang ingon ana kay kanay ana magamit man na kana lang ana aso ila sa sukod-sukoron report din sila nako akong nadaha Pader niabot og nahalin og 60 sa ako ga Pader no binta nako ay naman taron sa among gihatag sa among mama nako mas buutan pa maday mos pari di ay ihatag ko na silang mama lagi patimbang ambot lang kang di ba ka to mas bakakon pas pari kana bang matudluan tas Ginoo mga usab ta oy basta atong isurrender mo na Sintamas Aquinas siya isurrender. Mabitan na sa atong unang pagbasa, dungog mo sa atong unang pagbasa, atong Hebro, niingon diri, giablihan na niya ang daan sa langit mo nang duna na tay kagawasan karon nga musod sa pultahan sa langit kay iyang giablihan pasabot ba di na imposible nga malangita din ay imposible nga mahimutang santos kay giablihan na niya ninduta na no. Ya kita di lang yapon mo ko mingon di inani man gyud ko sao man gyud na pagbuot talas Ginoo ko sao ning nani man gyud ko insain lagi pagsigpaningilan ng utang dahil kay makabati gyud na sa imong relasyon ay sao ning yan naman ko ay ang Ginoo nilay mag-igo ana sayo pra ba na kayo ang Ginoo mo'y mag-igo unya ikay gabuhat di pwede na. Ang gusto sa Ginoo kung ako may mag-igo, ako may magbuot, isurrender ang imong kabubuton na rin ako. Pero magbuot-buot ragyog ka, nya ingnon ko nimong ikanalay bahala, kahibaw naman kadaan. Asa ka padong, ako na gunang gibuksan ang langit, nya di lang yapon ka musod, ari lang yapon ka padong sa impyerno, o bukas po kayong impyerno abli kayo. Gano, pangutan ako na imong tupad. Mong tupad ba? Lingi ay na. Asa ka gusto, langit, impyerno. Tingnan ko no. Ano yun? Asa ka gusto, langit, impyerno. Ay, langit ko, isa ikaw. Langit sa ko. Nya kanina akong utang, imo na ning, kuanon, paninglon o dili. Ako kinahanglan sa na paninglon, siya alam, kapaimpyerno ra ba na ahon? Magkasinapot na yun mo. Di ba? Sige, ato inyong silingan ron dito, kanang dool-dool sa inyong balay, ingna dito, day, may buntag, ingos Pader, asa kano ka gusto, langit o impyerno, yaban tanong ka ng tubig init, buanga ka. Sa napangutana ni mo diha, isa dili ba, ingos Pader ba, asa kano ka, langit, impyerno, siyempre, langit kinsa mo gusto tawag impyerno, isa unya nganong di naman may kaagian na imong tugkaran imo naman ang gikural nga agianan man tanan namo makapaimpyerno ra ba kuno nang kural day o tanawa di ba sunod adlaw kuralo na gito apil dito inyong duol sa inyong pultahan ay
na lang sa pagreklamo. Kaya nga naman, gusto manggid siyang muadto sa impyerno. Ayaw na lang sa kuyog. Mudayon man sa kagpanglibak. Sige mo sa kagpanglibak. Di mo samot na noong ka. Na, nindot kayo no, ang atong tubag sa Salmo, ningon ta, Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ang atong pangandoy makakita tas Ginoo, kanus aman, kung matod pang Sintamas Aquinas, kung ang imong rason o ang imong emosyon na alay na sa imong pagtuo ni Kristo. Nga ang mga pulong ni Kristo maunay naggiya unsaon paggamit ang imong rason o ang imong pagbati. Kita jud ka Ginoo ana. Okay. Nadigin mo mo to. Sige, manindog lang ta.